The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, viewers, followers, fellow believers, aniano sa kita ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios ning adlaw ug aduna na sad tay lain nga pagtulunan nga atong pagahisgutan ug kini may tungod sa plano sa Dios gihapon, or ang official gyud nga title nini is the Protocol Plan of God. Okay? So wailangan alang kanimo magtotoo, gamitan na karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga maong rebound technique, ug alang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, okay. Ang uluhan, ang umalikon sa atong hilisgutan o pagtulunan mo ang the protocol plan of God. Okay, honestanan. Alang ka nato atong gihigugma kining nasod karon nga atong gipuyan, ang Amerika. Ug ikaw, mangutana ko nimo, nagahigugma ka ba nining atong gipuyan karon nga nasod? Yes, we love America tungod kay mao naman kini ang atong puluyanan, gusto? O gani ang Dios nagabutang kanato dinhi sa Amerika kay naa siya tuyo, gusto? Kini kung nasod American noon nga nasod, undoubtedly mo man kaniyang labing kanang gamhanan nga nasod sa tibuok kalibutan is God's geographical will alang kanato. Gusto? Well, tingali gikan ka sa unsang nasod in a foreign country, apan ang Amerika karon mao na ang atong puluyanan, gusto? Now, maka-imagine ka ba ang mga pag-antos, ang mga kalisod nga giatubang sa atong kanang lumulupyo didto, our countrymen, ang kalisod nga ila karon nga giatubang. So, can you not imagine unsa kabulahan nato nga nagapahimulos ni ining dabihan ka kanang pagkamauswagon, tremendous economic prosperity o ang prestige nga pahimuslan nining maong nasod sa Amerika, in a country which is client nation to God, diba? Kining Amerika, client nation alang sa Dios. Ug mao nga atong gipahimuslan kining tremendous economic prosperity and prestige ni ining Amerika. Hinoon, ingon nga mga magtotoo kang Ginoo Jesucristo. And as we keep going sa atong espirituanong kinabuhi, nanginahanglan kita og ingnon ta mga absolutes, mga anchors of the soul, ingnon ta, mga butang
nga dili mausab dinhi sa atong kinabuhi. Wala na pagkausab. Is there anything that never ever changes? Of course, absolutely. Unsa man ni mga butang nga dili na gyud mausab. Ang naguna gyud niini ang kinaiya sa Dios, dili naman mausab. Will never ever change. Unsa may gisulti sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 6. I, the Lord, do not change. Hibaw ka, ang pagkadili na mausab sa Dios, matawag na ito nga an island of stability. It is a reality nga nagagarantiya nga bisag unsa pay mahitabo sa mga katuigan o in the years to come, ang grasya sa Dios ana gihapon to provide for our needs. Ang Dios way pagkausab sa iyang gugma, is always available kini bisan pa during the worst changes in history. Diya sa Jeremias 31:3 na ganayon, I have loved you with an everlasting love. Na, unsa pa, ang mga butang nga dili na mausab, ang pulong sa Dios will never ever change. Diya sa Isaias 40 kapitulo versikulo 8 na kanayon kini, the grass withereth and the flowers fadeth, but the word of our God shall stand forever. Na, kaya ang Biblia God, wa kini panahon. It is timeless, enduring, malahutayon, o dayon na kini nakahulugan nga ang mga doktrina, ang mga pagpanton, ang mga corrections, o mga instruction, o ang mga saad nga gikinahanglan nato to live sa katuigan nga umaabot kini available sa ako ng giningon as an island of stability. Ang Biblia nagapadayon kini nga mao'y labing publish o kanang apod-apod nga libro ni ining atong planeta. Walay susama ni aning maong basahon, more criticized, more judged, gihukman, gibiyay-biyay, kanang gidili, unsa pa, gisunog, way makalupid ni ini sa Biblia. And yet, it is still available and will be as fresh as and relevant at all times as it has been in the last 2 millenniums. You see? Unyaon sa pa, mga butangan di na mausab. Ang tuyo sa Diyos sa atong kinabuhi, dili na mausab. You see? Salmo Kapitulo 33, versikulo 11 na ganayon, His plans endure forever. His purposes last eternally. Ang Diyos nasayod yun sa kanang tinuod yun, absolutely new. Nga kita, matao, niadtong miagi nga kanang siglo. You see? Ug ang Diyos exactly knows sa mga sirkumstansya, sa mga kausaban that will take place sa atong kinabuhi. Ug ang Diyos may disenyo og tuyo. He designed a purpose alang sa atong kinabuhi sa di ug sa wa pa kita mga tao o patamay mugso. Siya nagsangkap og mga magtutudlo, mga kanang espirituanong mga gasa, passion, abilities, personalidad, mga eksperyensya, o ang
logistics nga gikinahanglan aron kita maka kanang tuman ni ining maong tuyo. You see? So mo na akong giingon nimo, this will be an island of stability sa tanang higayon alang kanatong mga magtotoo. Niya pangutana. Can we miss God's purpose for our lives? Tubag? Of course. Absolutely. Unsa man? Tell me, how can we miss it? Namusipyata. Well, makasipyata ni pinagi sa atong way pagtuo, way pagsalig, ang atong way pagtagad, ang atong pag masinupakon, rebellion, ang atong kanang tapulan, atong pagka-arugante, etc. Ug mao kini ang dako nga trahedya sa binilyon ka mga katawan din sa Amerika. Gani mga binilyon sa tibuok kanang kalibutan. Pangutana na po. Sige kong pangutana. Can we get back? Makabalik mo ta? After making bad decisions o kanang pag-waste years of our life. Atong giusik-usikan lang. Absolutely. Ug mausap ka na ang labing dakong hagit ining atong ministry. Na sa Isaiah 1:18, Jeremiah 15:19, o Romans 8:28. Apan, you see, ang labing ingnon ta sinugdanan nga o nag-una nga butang nga kinahanglan magmatnon ang matag magtotoo. Meaning, should always be aware of o kinahanglan siya mag-andam to use toward unbelievers. Ngadto bas mga dili magtotoo, labiyas kadako o kadaghan kabagang duot sa mga katawan nga wala pa mga luwas. So, ang ato yung utang ni ining mga di magtotoo mo ang mayong balita sa kaluwasan, doktrina sa kaluwasan. Unas tanan, ani ang krus nga nagrepresentar sa kanang kaluwasan. Okay, ato lang ihulagway. Ato lang kung ipintal din sa atong una-una. Okay, ang mga katawhan dito sa daang pagkigsaan, nangaluwas kadto sila, pinaagi sa ng pagtuo kang Kristo gyapon. Nagatutok sila forward ngadto sa cross by faith. Ingon man karon nagatutok ta pabalik. We look back ngadto sa cross. Pinagi po sa itong pagtuo. Kaya ang kaluwasan, God, always has been and always will be pinagi sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Wala mo sab. Ang gisulti sa Juan 3:36, He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. So, unsa may diferensya tali sa daang paggisaan o sa bagong paggisaan? Well, the only difference between the Old and the New Testament salvation is asa man ang individual lives historically with regard to the cross. O gawas niya na, way diferensya. So, there is only one Savior. Usa ra gyud nga manluluwas. Because there is only one Savior, then there is only one way of salvation. Wa man na mausab. So, ayaw kalimot. Usa lamang ang manluluwas. Tungod kay usa man ka manluluwas lang, none
usa lang pod kapagi sa kaluwasan. Sa may gisulting Ginoong Kristo sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi lamang kanako na. Diha sa mga buhat 4, versikulo 12, walay kanang laing kaluwasan, neither is there salvation in any other. For there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Pagkaklaro man yan na. Busa. Sama sa akong ginahingon, sanglit usaman lang ang manluluwas, usara po ang paagi sa kaluwasan. Ug kanang maong usa ka paagi sa kaluwasan, mao ang imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ug busa, ang mga katawhan nangaluwas dito sa daang pakigsaan exactly the same way they were saved in the New Testament. Pinagi sa pagtuo sa kanang buhat sa kaluwasan nga efficacious, finished work of Jesus Christ dito sa cross. So mao na ang eternal life. So ato ni ipadayon ugma. Ayaw kalimot sa pagpakiguban nato aron ato kining pag-aton kining maong hilisgutan bahin sa the protocol plan of God. See you then.